August na! Be excited para sa atong Victory Weekend karong August 30 ug 31. Alang sa dugang kasayuran, duo lang sa Get Connected booth. Register na! Mga kids ug parents, excited kayo mi nga ibalita ninyo ang atong bag-ong series sa Kids Church karon, Superbook. Tanang single men ug women, naapod mi giandam para ninyo. Life Hub invites you to WeLink. Karong August 10, anhilang sa Victory Hall. Let's share life together. See you there! Human sa unom ka semana nga pagbabad sa Biblical Foundations, matapos na ang Foundation for Victory karong August 17. Magkita-kita ta og magsaulog sa kaayo sa atong Ginoo. Honor God, make disciples.